89.5 Light FM. Ang balang kasulatan nagaingon sa 1:39, kamu nagasusi sa mga kasulatan, kay nagahunahuna man ka mga pinagi nini, makakaplag kamo kinabuhing dayon, ngani, kini maong nakapahimagtuod, mahitungod ka nako. Tungod nini, namugda kini maong tulumanon, pagsusi sa kasulatan nga inyong mabati din sa 89.5 Light FM o karon aniya ang inyong tigdumala. Mayong hapon kanatong tanan magsunan nagagalaan. Welcome na sab sa ato karon nga programa sa pagsusi sa kasulatan. Kini nga programa higala igsuon gituyo kini pagmugna kita ron kita mahatagan sa kompleto nga mga kasayuran ug mga impormasyon kabahin sa haduol nga pagbalit sa tuwa nga Ginoo ug maingon no sa higala igsuon ato sab nga gituyo kini nga pagmugna kini nga programa matag hapon aron sad kita makahimo sa pag salmot o sa paghimo o kasayuran kabahin usab sa pulong sa Dios. Kini nga programa higala igsoon inyo nga higala dinhis kanginan kapag laom Janray Punay magaingon kaninyo nga daghang sayong salamat sa inyo nga makanunayon nga pagsunod ni ini nga programa matag hapon maingon usab amo usab nga gipasalamatan sa kasing-kasing gayod ang tanan usab karon nga ato nga mga kahigalaan kay suunan nga kanunay nga nagasunod sa ato nga program ingon man usab nga ang Dios sa kanunay magapanalangin kaninyong tanan. So kini nga programa higala igsuon giluhan kinig pagsusi sa kasulatan o sa dili pa ta moadto sa unahan magampo na kita mga liyaw na tang adto sa Dios. Dalaygon og mahimayaon namo nga Dios niini nga takna sa kahaponon amahan kami nagaduol nagadapit na sabdiha kanimo nga samtang kami karon magatuon sa imong mga pulong o Dios amon tang mabatngan ang panalangin pinaagi sa giya sa balaang espiritu nga ang tanan namo karon nga pagahisgutan mamahimo kini nga amo nga ikaplikara sa tagsa namo ka mga kinabuhi maghatag ka namo pagtudlo sa pagbuhat paingon ngadto sa pagkamatinumanon maingon sa Dios ni kining mga pulong karon nga amo nga mabatalinghugan mahisibya dinhis kanginan mamahimo unta nila nga giya sa pagtultol sa pagkabot sa kamatuoran ingon man usab sa pagkabot sa kinabuhi nga dayon kining tanan o Dios amo itugyaw pagadawaton tungod lamang sa mahimayaon nga ngalan ni Jesus nga mong bugtong personman was amen. Tumilabay nga mga adlaw higala igsoon nga ato nga gihisgutan wala ta makahimo pag-continue adto kay tungod sa sitwasyon nga ato nga nahimo nga nahitabo dinhi sa ato ang radio station matong higala igsoon nga karon nga orasa o kini nga adlaw ato kini nga ipadayon ang maong nga ato nga giuluhan bahin sa bautismo apan sa gihapon higala igsoon dalaygon ang Dios niini nga mga orasa nga sa diin kita makahimo sa pagpadayon sa pagtuki o pagsusi sa iya nga mga pulong pinaagi niining balaan nga kasulatan aron sa ingon niini usab kamo makahimo sa pag kahibalo o pagtultol o pagkasayod kung unsa ang pulong o unsa ang kamatuoran o unsa pod kining gugma nga gusto nga ipaabot sa Ginoo sa matag usa nga gusto nga moalagad og mosimba kaniya. So niini nga kapuno ni galigsoon ang ato karon nga pagpadayon sa pagtuon nahisentro gihapon kini sa ato ang gisgutan sa milabay nga mga adlaw kabahin sa bautismo. Karon atong hisgutan kung diin kini nagsukad ang bautismo. Where did baptism came from? Ang pagbautismo higala igsuon nagagikan kini diha sa sulat sa balaang kasulatan. Mawitaw nga kinahanglan nga magsusi gyud ta sa kasulatan aron nga mahibaw-an nato og diin kini nagsugod kining bautismo. Gani higala igsuon dunay tulo ka mga sugilanon sa bautismo nga ato karon nga mahibaw-an o masayran kundiin kini nagsugod ang bautismo. Ang bautismo higala igsuon maapod ni ang mabasa nato diha sa libro sa Lucas kapitulo 3
kini nagistorya kabahin sa kinabuhi sa maong usa sa mga karakter nga gitawag igala igsoon nga apostol ni Ginsos nga si Juan nga magbubunyag. Sa Binisaya nga pinulungan igala igsoon si Juan nga magbubunyag, John the Baptist. Nga gani mao po ni panahon nga sa diin siya nag-andam og dalan ngadto sa pag-abot sa mao nga Dios nga niadtong mga higayon na siya nagpambautismo didto sa suba sa Jordan. Gani igala igsoon dinhi usab sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 2 ngadto sa 3 nagkanayon. The word of God came to John, the son of Zachariah, in the wilderness, and he went into the region around the Jordan, proclaiming baptism of repentance for the forgiveness of sin. So nagsugod ang usa ka matawag nato igala igsoon nga usa ka hulagway sa pagbautismo sa diha nga kini si Juan nga magbabunyag nagpangbautismo didto higala igsoon sa suba sa Jordan nga nagsimbolo higala igsoon sa paghinulsol o paghatag o kapasayloan sa atong mga sala. O man higala igsoon ang atong nga babasa niini nga bersikulo. Kini si John the Baptist higala igsoon si Juan nga magbubunyag, siya nagahisgot kabahin sa mga tao nga gusto na nga mualagad, gusto na nga dawaton si Kristo ingon nga unsa man ila nga personal nga manluluwas. Gani igala igsoon sa diha nga si Kristo dinhi sa kalibutan nahimo siya nga simbolo. Si Ginsos nahimo siya nga simbolo, nahimo siya nga usa sa mga natawag nato nga tipanig-ingnan sa iyahang nga kaagi sa diha igala igsoon nga siya gibautismohan ni Juan magbubunyag. Gani maingon usab sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 16 sa inyo sab nga Biblia da igala igsoon nga nagkanayon sa maong bersikulo. John answered them all saying, I baptize you with water, but he who is mightier than I is coming. The strap of whole sandals I am not worthy to untie. He will baptize you with the Holy Spirit and a fire. Kani igala igsoon usa sa mga nahimo nga gika-istorya o usa sa mga gi-istorya ni Juan nga siya magahimo nga magabautismo diha sa tubig apan dunay moabot nga mas labaw pa kaniya nga bisan gani sa pagbadbad sa strap sa sandalyas niini dili siya pwede makahimo sa pagbadbad niini apan siya mamahimo nga nagkanayon he will baptize you in the Holy Spirit and fire. So una igala igsoon ang kining gitawag dinhi nga pagabautismuhan ka diha sa balaan nga espiritu ug sa kalayo kini usa-usab sa gitawag nato igala igsoon nga simbolikal nga paagi sa pagbautismo. Apan sa gihapon ni igala igsoon ato sa kini nga masabtan unya kung unsay buot ipasabot niini higala igsoon nga matang sa bautismo niining bautismo diha sa gitawag nato igala igsoon nga kalayo o kining gitawag nato igala igsoon nga bautismo diha sa balaang espiritu. So niini nga kahaponon higala igsoon ato kining padayonon sa pag-istorya kung unsay buot ipasabot niini nga bautismo. Dinhi igala igsoon sa diha nga kung imong basahon kini nga mosunod nga mga teksto diha igala igsoon sa Luke chapter 3 man igala igsoon later in the chapter we see that Jesus baptized by John the Baptist. So usa ni siya sa pamatuod igala igsoon nga si Kristo nahimo nga gibautismohan ni Juan nga magbubunyag ug unya diha niya nang higayon na higala igsoon sa diha nga gibautismohan si Ginsos ni Juan nga magbubunyag naabli ang kalangitan ug unya ang presensya sa Dios mikanaog nga nagsimbolo sa usa ka salampati ug niadtong higayon na higala igsoon kung imong basahon ang mao nga bersikulo nga pasunod dunay tulo ka mga importante nga mahinungdanon nga inyong masabtan sa diha nga si Kristo nagpabautismo.
Sa diha nga si Kristo nagpabunyag higala igsuon, dunay sa lampati nga gikan sa langit nga mi kunsad paingon kaniya o unya nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nagaingon mao kini ang akong pinalangga nga anak, kaniya ako adunay kalipay. O katong higala igsuon katong tingog nga iyang nabati o nahimo nga nabati niining higayon na sa diha nga si Kristo nagpabunyag, mao kato ang tingog sa amahan ug ang salampati higala igsuon nga maimikunsad ngadto kang Ginoong Kristo. Mao pud to ang nagsibulay sa mao nga balaang espiritu ug niya ang anak nga mao si Ginoong Hesus mao ang nagpabunyag. Kani igalaigsoon mao ni usa sa mga ato karon nga mahibaw-an nga sa diin mismo gani si Juan mibalibad nga unta dili siya angay nga mobautismo kag Ginoong Hesus. Apan sa gihapon nag-ingon ang Lucas kapitulo 3 bersikulo 21 nga nagnayon, "Now, when all the people were baptized, and when Jesus also had been baptized and was praying, the heaven were opened and the Holy Spirit descended on him in bodily form like a dove. And the voice came from heaven, 'You are my beloved Son.'" O mata kong gingalay soon, "With you I am well pleased." Nga ako, nga diha kanimo adunay kalipay. O kanay gingalay soon, nga mabati nato sa mao nga bersikulo. Apan dinhi higala igsoon, si Juan nga magbubunyag, siya naghisgot kabahin sa pulong sa Ginoo ug unya siya usab nagtawag ngadto sa makatawhan nga kinahanglan sila maghinulsol sa ilang mga sala. O man usa sa mga hinungdan higala igsoon ngano ikaw magpabautismo, kinahanglan nga imong bag-ohon ang imong kagalingon, imuha nga usbon ang imong kagalingon, imong biyaan ang tanan nimo nga kinabuhi sa pagkamakasasala kaniadto. Kung unsa ka kaniadto, imuha siyang biyaan pinaagi sa pagtuslob sa pag-immerse diha sa tubig nga katong tanan higala igsoon nga mga kasalanan, tanan nimo nga gihambin nga mga sala, imong biyaan og sa diha nga niawas ka diha sa tubig, bag-o ka na diha sa tubangan sa Ginoo. Ug unya kini higala igsuon sa diha nga gikinahanglan gayud sa usa ka tawo ang pagkumpisal sa iya nga sala. Gikinahanglan gyud pud ang paghinulsol. Kana kang pisal higala igsuon sa diha nga ginulsol ka, imong itug-an ang tanan nimo nga mga sala ngadto sa Ginoo aron nga siya usab andam nga modawat sa pagpasaylo kanimo. Amo na higala igsuon, forgiveness. Ug unya mo ni usa sa mga nahimo nga aim mga kaigalaan kisunan sa ato nga kinabuhi nga mamahimo unta nga ang matag usa ka nato mudangop niini nga matang sa klase sa buluhaton susama sa gibuhat ni Kristo aron sa ingon niini higala igsuon mapadayag nato nga kita di ay tinud-anay nga nagtuog nag-alagad ngadto sa Ginoo. Manigala igsuon gani maingon sa dinhi nga nag-ingon, centrally Jesus didn't need to repent. Tinuod na kay sa diha kang Kristo wala may gikinahanglan nga wala may makita nga sala. He didn't have sin to confess. Tinuod po na siya gigalagson, wala tay makita nga bisan gamay nga sala ngadto kag Hesus. And he surely didn't need to escape the wrath of God. Because of this, John the Baptist was uneasy and to request to baptize Jesus. He didn't feel worthy of such a task. Gani kung imong basahon ang Mateo kapitulo 3:14, mata kung gingong kaganina igala igsoon mibalibad si Juan kay di siya angayan nga mobautismo sa langdon nato nga Dios. Apan maingon man usab igala igsoon nga nag-ingon usab dinhi sa Mateo chapter 3 verse 14, John would have prevented him saying, "I need to be baptized by you, and do you come to me?" But baptism wasn't something Jesus just commanded new believers, di na mabuti pasabot igala igsoon, to do. He participated the ceremony as a sample for us. Gihimo nato siya nga ehemplo as example nga gani si Kristo higala igsoon nagpabautismo man gani subuot ipasabot nga kinahanglan pud kita nga tao mamahimo nga paggabautismuhan diha igala igsoon sa tubig. Some for us to follow, but why? He didn't need to be washed and clean. Okay, siya mahigala isuon ato naman hibaw-an nga wala man tay kaplagan nga sala niya pero gihimo kini niya kay tungod
mao po niya ang pasundayag ngadto kang Juan, nga si Juan gani igala igsuon dili unta siya dayag nga mobautismo, apan maingon nga si Jesus nagsulti kaniya itugot lang kini kay mao kini mahimo nga sulondon sa tanan nga mga Hudiyo, sa tanan nga mga katawhan sa pagpadayon sa pagbautismo, ingon nga pag-ila nga si Kristo mao ang ila nga personal nga manluluwas. Jesus was baptized because he was representing the human race. Tinunay galason, nahimo siya nga represente sa mga katawhan nga ingon nga kinahanglan gayud nga kung ang tawo nga magbago siyang kinabuhi siya pagabautismuhan. A sacrifice in our place, and he is also our example, so we should be baptized in the same way. Sa maong pagi po di galekson, kinahanglan kita mabautismuhan. Gani gala ang Mateo kapitulo 3 bersikulo 15 nga naganayan. But Jesus answered him, let it be so now. Buhata kini karon. For those it is fitting for us to fulfill their all righteousness. Aron na kita higalekson mamahimo nga may usa diha sa pagfulfill sa pagkamatarom. Then he consented og diha igala igsuon siya gikonsiderahan. So niining ayon na igala igsuon, nagpatin-aw lang kini nga kabahin sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon, sa kinabuhi sa usa ka tawo nga nagtuo og Kristo, nagtuo og Dios, kuning Christian, manihigala igsuon ang usa sa mga hinungdan nga gikinahanglan gyud nato nga magbaton sa mao nga santos nga bautismo. Gani Jesus came out in the water and voice of God was heard. God Father said that he was pleased with him, his son. Matawong gigon kaganina kay igsuon nga iyang giplease ang iyang bugtong anak nga kaniya may kalipay siya sa diha nga midawat si Ginoong Kristo sa mao nga santos nga bautismo. When the Father was saying that he was pleased with his son was representing the entire human race. So by accepting his son, he was accepting the entire human race. Sa maong paagi nga si Ginoong mao'y nahimo nga sulondon, nahimo nga representante ingon nga tao nga nagpabautismo, maingon usab igala igsuon diha kaniya ang kitang ingon nga mga tao mamahimo usab nga mosunod kung unsay gibuhat sa iya nga bugtong anak. Gani igala igsuon ang Efeso kapitulo 1 bersikulo 6 ng kanayon, to the praise of the glory of his grace by which he made us accepted in the beloved. Igala igsuon, nahimo kita nga ingon nga si Kristo gidawat sa amahan, mausab nga ang tao kung magpabautismo pagadawaton usab sa Dios amahan. Igala igsuon ang ato karon nga pagtuki o pagsusi niining ato karon nga pagtuon sa balaang kasulatan kabahin sa bautismo. Karon ni galay dunay pangutana. What is the role of the baptism in the Christian life? Unsa may role nganong ginahanglan mangyud nga ang tawo bautismuhan? Maingon ba nga bautismuhan siya o ingnon siya nga Christian na siya? Higala igsuon kung maghisgot ta og baptism, ang bautismo dili ni mao ang basihan nga ikaw balawas. Hinumdumi higala igsuon nga ang pagbautismo dili ni literally higala igsuon nga mao na ni paagi nga ikaw luwas na. Luwas na ha. Akong laruhon kay narabay giingos balaang kasulatan ang magpabautismo o ang mutuog magpabautismo mamaluwas. Pero kini higala igsuon nga giingon nako nga kanang bautismo nga mahimo ka nga linuwas, kini higala igsuon og sa diha nga si Kristo imong gidawat ingon nga imong personal nga manluluwas. Man higala igsuon, baptism is simply an outward expression of Christian faith. Jesus' example of baptism demonstrate his dedication to his Father in heaven. Christians show their dedication to God through the biblical practices of baptism. Gani higala igsuon, dunay nangutana ang iyang pangutana mao ni. Does a Christian need to be baptized to be saved? Gikinahanglan ba gyud ang usa ka Kristiyano magpabautismo aron siya maluwas? Gani higala igsuon ang tubag, no. It's the blood of Jesus was save us. Dili ang bautismo mao'y manluluwas kundi katong Kristo nga nagpaula sa iyaha nga dugo,
didto sa Kalbaryo sa cross ug unya igala igsuon dili pud ang bautismo maoy ato nga manluluwas kundili mao kini paagi nga bugtong paagi ang pagbautismo nga ikaw midawat kang Kristo ingon nga imong personal nga manluwas. Sa unsang paagi higala igsoon, sa ingon nga paagi nga ang imong pagtuo inubanan sa imong pagsalig sa Ginoo nga midawat ka nga magpabautismo ka, ni-decide ka nga magpabautismo, kana igala igsoon maunay katuyuan sa Ginoo ngano nga ang taong bautismuhan aron mamahimo siya nga matarong, mamahimo siya nga bag-o, mamahimo siya nga limpyo, o mamahimo na higala igsoon nga masinulundon o mapanguron nga nadto sa Ginoo apan sa gihapon igala igsoon bisan pa man kita mamahimo nga mabautismuhan ni apamantanan ni ini nga kalibutan makahimo pa magitag og sala apan sa gihapon igala igsoon ang Dios nag-ingon nga maoy hinungdan ngano ang tao gipakamatarong tungod ni ini nga buhat kay tungod higala igsoon gusto og buot sa Ginoo nga masabtan sa tao nga si Kristo mao ang manluluwas o kinihigala igsuon kabahin lamang diha sa pagkalinuwas kung ikaw mamahimo nga matinumanon sa kabubuton sa Ginoo nga magbag-o na ka, mag-usab na ka, imo nang biyaan ang tanan nimo nga mga kasalanan o sa diha igala igsuon nahimo kang bag-o diha kang Kristo. Ama na igala igsuon nahimo ka nga usa nga gitawag nga bag-o na diha sa pag-alagad sa Ginoo. Gani maingon sa bigala isto ng istorya ni ini nga balaang kasulatan nag-demonstrate usab ni kung unsa ang concept o unsa ang story sa kinabuhi sa usa ka tawo kabahin ni nadtong duha ka mga tawo higala igsuon nga mga kawatan nga samtang si Kristo gilansang dito sa cross namang ti duha ka mga kawatan sa isig kakilid niya ato si si Caiaphas o si Barabas nga maotoy usa sa mga nahimo igala igsuon nga example nga katong tawhana igala igsuon nga kawatan nga nahimo igala igsuon nga usa sa mga gipahatagan og demonstration ni Ginisos nga ang usa nangayo og pasaylo nagbaso sa iyang sala ang usa gitamay pa hinuon si Ginisos iyan na hinong giduot si Ginisos mao kini ang duha unya sa katapusang mga adlaw higala igsuon nga mamahimo nato nga basihanan sa pundok sa matang sa klase sa tao dunay mga tao higala igsuon nga nagbaso sa ilang mga sala ug nagbag-o silang kinabuhi ug dunay po'y tao higala igsuon nga wala gyud magbasol kay nagpadayon gyapon sa pagkinabuhi nga daotan apan sa gihapon higala igsuon mahibaw-an nato mahibaluan nato nga diha daay kang Kristo kung siya day mo ingon higala igsuon nga diha dayon dadun ko ikaw dito sa gingharian sa langit kaniya manggod higala igsuon nanukad ang kinabuhi kaniya manggod nanukad ang kaluwasan mao hinungdan higala igsuon ang mutuog musalig magpabautismo diha kang Kristo ingon nga dawaton niya sa Kristo ingon nga personal niya manluluwas amo ni higala igsuon mao ni usas sa mga butang unya damlag sa atong kinabuhi nga maangko nato kining gitawag dinhi sa Lucas kapitulo 23:23 you will be with me in paradise nga ikaw makig-uban kanako didto sa paraiso so mao ni siya higala igsuon so karon higala igsuon unsa may mahitabo pod sa usa ka tawo kung siya magpabautismo sa panahon ni higala igsuon nga ni-decide ka na magpabautismo ana diha ang panahon sa pakigbugno sa mga tentasyon, mga pagsulay, panglait, o uban pa mga higala igsoon. Nga gani, what were the circumstances surrounding baptism in the Bible? Mga higala igsoon. Imong babasa diha sa Acts chapter 2 verse 41, nga nagkanayan, the people believed that good news they heard. O ang kaduha higala igsoon nga sila nakabuhibati sa maayong balita. O niya, ang kaduha, beliefs were confessing their sin. O sila nagatuo nga sila nahimo nga nagsulti o nagtugaan sa ilang mga sala. O niya, ang katulo, baptism
where the result of repentance in the believer, nga mabasa na ito igala igsoon sa Matthew chapter 3 verse 11 and Acts chapter 2 verse 38, nga ang bautismo igala igsoon may resulta diha sa imong hinulsol sa imong pagtuo nga si Kristo mao'y makapahimo nga makapasaylo sa imong mga sala. So baptism in the Bible were joyful events. Manay ka lang, nindot kayo kay kung ang sa katawa manggod igalag soon, sa panahon nga mo decide na kang magpabautismo, ma-feel jud nimo ang presence of the Holy Spirit. Sa diha nga ituslod na ka, itunlod na ka, i-immerse na ka, sa diha nga pagbangon nimo, kung imong dawaton higala igsuon ang kahimayaan o ang presensya sa bilang espiritu nga mao nay mugamot sa imong nga kinabuhi, mamahimo ka na higala igsuon nga bag-o na diha sa atubangan sa Ginoo. Kani mao nay mga practices nga ginabuhat sa mga Kristiyano nga sa dili pa sila magpabautismo, man nga isulti gyud nila tanan ang ilang mga kapakyasan, ilang isugid ang tanan nilang mga sala, maghinulsol o gunya repentance, magbag-o na o gunya igala igsoon mao kini ang mamahimo nga resulta sa ato ang pagpadayon sa pagpadayon sa pakigbugno niining kalibutan nga unta sa imong pagdawat nga si Kristo mao imong personal manluwas, mamahimo ka nga bag-o diha sa pag-alagad sa Ginoo. So nganong gihimo man kini nga usas mga practices igala igsuon ingon nga inyo nga mga higala nga Seventh-day Adventist kini nga matang sa klase sa bautismo. Ginahimo kini igala igsuon aron pagpakita sa tinuod nga paagi sa bautismo mao gayud ang immersion. Dili lang kay pouring, dili lang kay sprinkling or aspersion. Ang tinuod nga bautismo igala igsuon nga gitamod sa inyo nga mga higala nga Seventh-day Adventist mao gyud ang event nga nahitabo dito sa Jordan River nga sumala sa pagpakita ni Jesus nga usa sa mga emplo sa pagbautismo mao katong gibuhat ni John the Baptist ni Juan nga magbubunyag nga mao'y nagbautismo kang Ginisus nga siya gitunlod gi-immerse gid migsunan wa gid giingon didto nga gibubuan lang gipuringan lang or gi-aspiration lang kundi igaleksyon immersion gud ang maong pagpaagi sa pagbautismo. Mao kana igalaigsoon ang tinuod nga paagi sa bautismo nga ato karon giisgutan. Manghinaot mi kagilaan kay suonan nga katup karon ato nga nakatunan makatag kanato og dugang nga impormasyon labos tanan igalaigsoon kung magisgot gay tag bautismo dili taan nang wisik-wisik lang nang buo lang poring nga bubuan nimong ulo. Dapat igalaigsoon sumala sa giingon nga si Kristo mao may ato nga sulundan, si Kristo may mao ato nga example ug nahimo nato nga instrumento sa ato nga kinabuhi. Kung unsa nga paagi nga pagbautismo ang iyang gibuhat igala igsoon, maapod to nga matang sa klase sa buhat sa pagbautismo ang ato nga sundon. Manay igala igsoon, mao nay pinaka nindot dinhi nga ato nga makatunan nga kinahanglan jud di ay nga kita nga tao mudawat gyud sa santos nga bautismo. Gani igalegson manato akong gingon kaganina nga katong imuhang karaan nga kinabuhi, karaan nga kagalingon sa diha nga napabautismo ka nabag-o na ug unya sa diha nga nabag-o na mao ka na ikaw nga mag-alagad nga bag-o na diha sa pagtulun-an nga anaa ni Ginoong Hesus. Gani igalegson kaning pagtuslog nimo nga imong gipatay higala igsuon ang karaan nimong kinabuhi nya sa diha nga pag-apaw na nimo, pagbangon na nimo gikan sa pagtuslod. Diha na higala igsuon nga ikaw magalakaw na nga naaduna nay pagtuog, pagsalig og andam na nga mosunod kang Hesus. So kung andam na mo nga mosunod diha kang Hesus higala igsuon nga gusto ninyo siya nga himuon nga mao'y sentro sa inyong kinabuhi, mamahimo ninyong instrumento sa kinabuhi. Ang pagdawat sa santos nga bautismo igaligsoon gikinahanglan apan sa wala pa ka modawat sa santos nga bautismo gikinahanglan usab nga imo sang mabatunan, makatunan, mahibaw-an og masayran kung unsa pod ang mga tulumanon o doktrina o mga matawag nato igaligsoon nga angayan nimo nga mahibaw-an
aron personally higala igsoon sa imong kinabuhi nga si Ginsus mao gayud ang mamahimo nimo nga mo govern sa imong nga kinabuhi, nga si Ginsus mao na mamahimo nimo nga sentro sa imong kinabuhi, o kana igala igsoon pinaagi usab sa imuha nga pagdesider sa pagdawat sa santos nga bautismo. So niini nga kapunon higala igsoon nahuman usab ang ato nga pagtuon bahin sa gitawag nato nga bautismo. Sunod nga adlaw higala og bang adlaw ato na pod nga i-open ang topic higala igsoon kabahin niini nga the Lord's Supper, kung sa buot ipasabot na ning Lord's Supper. So niini nga kapunon daghang kayong salamat sa inyong makunayon nga pagsunod niini nga ato nga programa, nga sa gihapon ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug tapuson nato kini higala igsoon sa pinaagi sa pagampo, magampo kita. Dalaygon og may mayaon ang mga Dios na ikaw sa trono sa mga langit. Salamat Amahan sa kalampusan sa mensahe niini nga takna sa kapunon nangisgot kabahin sa santos nga bautismo. Tuguti o Dios nga unta ang tanan karon nga nakahimo nga nakapatalinghog niini nga programa, mamahimo sila nga masangkapan sa pagsabot pinaagi kung unsa ang instrumento, unsa ang tinuod nga paagi sa pagbautismo, nga ang pagbautismo o Dios nga gihimo nimo didto sa Jordan River, pinaagi usab sa imuha nga apostoles nga si Juan nga magbubunyag, nga katuo usab ilang mahimo nga maipag-aplikar sa tagsa ka kinabuhi sa panahon nga sila gusto na nga mubiya sa ilang karaan nga kinabuhi, gusto na nga magbag-o silang kinabuhi, gusto na nga talikdan ang sala sa ilang nga kinabuhi, nga tabangin sila o Dios nga sila mahimong makabuton diha kanimo sa pagpangalagad pinagi usab niining pagpaminaw niini nga programa sa pagsusi sa kasulatan, nga ilaw sab nga hangpunon o ila nga mahangpan ang mao nga mga mensahe nga makahatag kanilag katin-awan silang unahuna kung maghisgot kabahin niining mga butanga. Ang tanan o Dios among itugyaw pagadawaton kaubas pasayloan sa among mga sala, pasayloa kami kundi kami nakahimos pagpakasala sa pulong sa buhat ug sa hunahuna. Ang tanan o Dios among itugyaw pagadawaton tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga mong bugtong ang personal luwas. Amen. So nini nga kapuno ni Galegson dang salamat sa inyong makanayon nga pagpaminaw gan Dios. Magapanalangin kanato niini nga takna sa kahaponon.